idol natin na bidyuhan rin mga idol. Kasi may lang ibuhatan na niyo. Usam ni sila niya. Nanagkot mi rin yung mga idol niya. Murag lain may lang idagkutan. Usam na sila niya. Murag ikap na eskwelahan ginamay gidagbag. Ikan mo rin nanagkot mga idol nga nakita niyo. Bebe at ara tundulon. Ato-atoon mga idol. Isa gini sila usa ni sila din. Tundulon din garong pakyason. Anak lagi gidagutan ni lain apa-apa man. Hoy, unsa mo dia? Nagkot ra man mi kandila. Nagkot ra man mi. Kopi kandila uy nga video ko. Nagkot mi sa kaliwat sa Video ka ay si video pa nga na. Wala. Nagkot mi kandila tre. Nagkot video. kaliwat na mo nagkot mi. Si Kong kaway. Wala mo na si video. Kinsa ka? Nagkot to mo lang. Kasi pa ka mo